Guys, masong buntag natang tanan. Mag-harvest na dahil may karos bungas among ukra na. Oh, thank you Lord. Mag-harvest na mis bungas among mga ukra. Ikaw mag-harvest. Okay, so harvesting time. First harvest na mas among okra. Ito pa to. So si Papa Gabriel mo uy may mga harvest. Siya mo manguha guys. Kako mo tigbit-bit sa sudlanan. Hehe. Ha? Okay. Thank you Lord. Harvest na dyan miss among tinanam. So mana siya guys. Mananam gajad ta makalibre tag utanon. Kay sayang ang mga adlaw. Wa tay tanom, wa tay ma-harvest. Seryoso magkadto ni among harvest. Bising na pwedeng handa na sila. Okay. Yes, thank you. Tughan naming harvest, guys. Uy, salamat Ginoo. First harvest na among okra. Ito kung tinignan sa silahan niya, nabuduron. Oh, ila ko yakin-kin. Naguwang na to. No. Naguwang na to. Wow. Na. Pohon, nanapan may mga harvest dahil lain nga mga gulay, guys. Taong. Nadan ay taong. Naampoy kamatis, nahisili. Okay. Wow. La, buyag daghan siya. Thank you. Basta magtanom lagi ta, maka-harvest gajud ta. Yes no, so makalibre na ta danig utanon. Ay, tas an na to og ginamos, lami kaso. Yes no. Guys, maglakaw sa karon. Mangita mi gisuon ni Kim Kim. Jang suot inig UN nila. Na naman izahang pang UN costume, ang katunay ilahang pang formal attire. So mangita mi karon guys. Na may mga napaabang dares amo ang deew. So mananaw mi dadto ng affordable nga presyo kay binudget ni at ang kwarta ug ang saray maabot maura. Na mga lagmi nga gown kaso mahal depende lagi sa klase. May mga lagmi pero mahal pag siya. Kung may klase skim-kim so timing kaadyo. Timing kaadyo kaya arong mauban na skim-kim masukod ni jang isuot. So natingala jud ko sa buhok guys, maupaw na jud ko na ni karugajan tanawa. Grabe naghanap ka sa mga hugmo. Kalay nga ni gajud na hagas kada human hagligo. Di panudlay hugmo na. Daghan kasi mga tangtang buhok. Pero pang panahurot ng kang buhok. Sige man tagka tangtang. Bitaw, ito yung taong paghurot kayo na. Saan na lang. Dahil ako guys, ako ang siguro ni. Sa una kayo di man nga niyang buhok. Isa lagi na magkaidaraan nata guys. Kay daghan na isa mong gusto makain nga ni. Makain ka ng stress ta. Makain nga ni guys ka ng mga hugmo kang ka ng stress ta. Siguro. Di man balik ka dyan. Mayan sila nga. Kuhan ko no, di mag-stress di dyan balik ka dyan. Gani hapon pagligo na ho. Gani po, daghan po ko. So, po na, purok na yung buka. Bitaw. Ito na meron guys. Tapos papagabril nagkuhan ka ng silong sa buhian. So, mato na mi guys. Magita sa maid sa ninas among basing gamay. Bisiksihang kimi-kimi ha? Banta mga itagaw ni Kim Kim. Banta mga ita sa nilang Kim Kim. Diyan. Para lagi ni mong gupaha Kim. Yan. Guwapa. Hello Kitty. Excited ako namang lukod-uguan. Isuot. Excited ako ng kimi-kimi. Kaya tara nga na yung hiba. Naging mong iring. Tapi mo yung iring. Tapi yung iring.
Sama iring laki, iring badji. Karing bagi. May nakapi. Iring badji dyan. Kaya, ag iring laki, sa may color. Anong blue. Ah. Lari Iring ko badji ka. Ikaw, Huh? laki ka. Iring laki. Ah. Ay, ikaw iring badji. Mo na. Nice, no? Mountain. Indot sa jaga. Ano sa ulan? Abot na mi guys, daris mga nagpaabang og formal attire. Diyan na po ilahang mga national costume mga gipaabangan. So ang sa Kim Kim na may izahang national costume. So kari na lamang formal attire mo mga abangan. So madyo lamang guys ug nay masigong Kim Kim dani kay ron di na mi muadtog lazo. Diya ni si Jana himutang daris giwang Gindulman Bohol kani abanganan. Kalimot kon sa ingan dani guys, unsa na kay mahibawan na tang sa ingan dani. Mi guys, diya mi daris sa mga wala abangan nga. Ha? Ikaw? Anta. Dari may mga abang sa giwang. Is Gindulman. Spider-Man ka? Whoop! Spider-Man! Spider-Man consciousness. Na sila yung mga lagmi na rin nga po ano. Kutso. Lagi mo das na nga, kay ikaw naman po, kanang dark blue. Dark blue itong isa das na nga. Ano? Okay, Kim? Ang color, Kim? Ha? Chef! Sabot natin ito. Lahir naman po color das na nga, di po. Kaya naman po napit pagka-green. Kani? Meron natin. Marumang tambunan ka day. Namo gajik ko. Dah gaman tingali. Wala man po. Di na mayo pa urban kaya sa sulit. Sa sama na may pum. Sa may pang bibi. Pumbi. Ay, sama. Oh. Ingit no. Pili na pili ba? Ha? Kanila man atay sukod. Cute kaayo. Kimi-kimi. Ano ba dito gusto ko niya dito? Pang-usong gam. Kuwan nga niya ang pang-usong. Naigaw. Okay naman di ay. Lakaw ko lang din. Lakaw ko no be. Lakaw. Oh, okay ra uy. Ito lang magamay. Okay ra mo kay sandal matuniza naman si sandal. Kinto gamay be, kinto gamay ana. Kinto. Lakaw din. Tamo na. Dan dan dan. Atubang. Ceng tadang. Okay ra no. Okay ra mga abangan dia. Oy, dali na mo dari kay free daring kuan. Combo snacks. Niya. Oh, ato tada turon kay na free. Kare ata ning ipakita. Isa ni. Ha? Mo na kuan free nila na. Kung abang dari na ay free. So ari na mo dari kay mag kwanta harong natay free nga stop over. So nas Gindulman na ni na kuan guys bilong. So to na guys ag gaw ni Kimi. Sana guys, stop over by Pasyo Trinidad Event and Catering. Ay, mo catering na po sila dani. So na gusto mo magkuhan guys, o catering, na po sila catering. Oh. Pero na sa dari na bilong sa Gindulman Trinidad. Sana guys, basin no makalabay mo dari po ho na sila daghan daring mga available nga pagkaon. Oh. Sana pa ilang mga drinks dari. So dera ni sa dari na himutang sa kuan Gindulman Trinidad Bohol. So malis da free. Kasi Kim kay ganahan man daray guys. So ni order mi gingari. Ni order mi dari silahang classic nga pizza. So
Tilawan na mga guys og lami ba jud siya. So di ana guys nabot na mga order. So nag voice over jud ko guys kay naay sounds dani delikado og makapiright ta. Sayang agad ang video. So mga antanin jo guys, di ah. Lami man ko ning skim kim lami. Patis papagabren la kasi tar og lami. Pero gahad jang ganahan guys ag shumay. Pero lami pa dagi lahang classic nga pizza. Og salamat kadto ni Madam kay isa haming gitagaan og free nga snacks katon pay kanang siomay ja happy drinks mo nang gipili ni Papa Gabriel katong isang giganahan nga imnanan kanang puwahon ambot na say flavor na guys so kalimot ko strawberry ba na or berries. Amen guys. Okay kaso. Busog na guys ag amang badjing gamay na busog na kuno sa busog na ka. Balik ka tapon. Alam mo dari guys sa kuan stop over sa Trinidad. At bang si Jada na sa kuan Paulina din si una sa Paulina nga ospital sa una so lagsira naman si Jada. More ni tag-ija guys si Madam kanina. Na sila page sa tayo nga page ma'am. Stop over by Patio Trinidad. Oh, so mo tayo ilang page guys. Sa ipalo ninyo. Sa makalugar mo, makalaag mo daris Bohol. So hapit mo daris ilaha daris Trinidad sa Gindulman. At bang daris ospital ya. Kaso nagsira na ospital. Wapa lagi si ma'am na. Ay sabi. Salamat. Yeah, salamat. Thank you. See, salamat. See you next time. So, miss bye guys. Abot nami. Dati na agaw ni Kim Kim. Muna isang isuupuhon ini UN nila. So guys, hasang ihanger ag. Karingaw ni Kim Kim. Ang ihanger. Kaya ano ko ang. Isigat ko ang ba. So guys, puhon. Masin og. Masala ako na rin Bohol. Hapit mo na to stop over. Hapit mo na to guys. Kaya lami ilahang kuan. Lamian dyan ko sa ilang pizza. Lamiin. Lamiin. Lami siya dyan. Ni agaw ni Kim Kim. Sorry na sa dahil na isabit guys. Naroon na siya sa isabit. Okay. This is a ma. Kuan. This is a ma. Gumus. Diba? Tadada. Nagawin sa among bazing gamatoy. Isang pabukad. Kaya isang umbrella. Pabukad ni Jah. Nagawin ni Kimi-Kimi. Puhon. So napan sa pataban katong pahagampon mi og katong isang corona. Pahagam may ingari. Corona ni Kim Kim nga gamatoy. So na. Salamat sa Ginoo nakaabot na gadzin mi dares bay guys. Og nakakita na mig isuon ni Kim Kim pohon. Yun ay isuot. Okay. So pala siya guys 1,000 ag abang dani. Nindot mo po si Jah guys. Lalait lang magatang silpi. Si Jah 1 pila to. Sa kay libo ni kape nahang nahanjog 1,000. Kani. Das nangagi mangga dagi jang gaon ni Kim Kim kani. Kani may gaon ni Kimi Kimi das nangagi. So karon agi jang gaon kini. Mani ag arius og kuzintas ni Kim Kim pohon. Ano guys ya? Mani jang eterno dari. Ang terno raw po sa guys, kaya na, napod sa mga bato-bato. Napod sa lingin-lingin. Materno ra. Hanang iandam-daan kay madyo ng nikuan. Ready na ba? Data magsi panuli, hugas sa to sa dapit na to, pang kuanon, pang halig-hagilapon. Hangin, ginoo ko. Agurot aguan darig hangin. Ha? Kailan dito mo kusog ba? Puno lagi ng atang rampa. Hama. Ko kay nga puno ka mang sidlanan tanawa guys. Ay, grabing kusog ka manggagawan ganina. Haring kuan.
Jaga mang karing drum nga dako. Ni huy puno na jud ni ba ilhan ka ajo. Napuno na si Zahla. Oy. Nas ko na puno na. Yehe. Salamat ka jo Lord. Napuno na yung tao nag mong drum nga blue. Ay, puno na sa tubig. Salamat ka jo Lord. Sa rin siya nga na ang iwakli kay ahang kwaan og tubig kay nagsigi og bunek kanjan. Karon di masayang kana siya masag agas-agas guys. Karon di masayang kasi jang ang tabukan dari. Tabukan na ang mga sidlanan. Kung mga puno na yung mga sidlanan, auto ay tab dato punan to namang tab kay katenga naman laman tong tab. Salamat ka jo te dia. Gamit na jud ka jo na mga drum nga blue. Thank you ka jo te. Ay pandulan ra mo masidlanan gani har jud ni awas-awas kanilar gami ganina lapas naman is katenga. Sa dito Miss Jim gani grabe na pa mong kasigag kuan. Ano. Kalipay ka dyan sa daghang tubig ba? Malipay ko guys, daghan mig tubig kay makapanghinlo kog maadyo. Para sa higamit kay mi gamay magamang kabo para sa piksil. Kung dali ma kuan ba transfer. Sumasidlanan. Ay sa daman dai na. Puno na. So kay puno man pud ring uban. Salamat ka jo Lord. Puno ang aming mga sudlanan. Thank you Lord. Apa na ako ang siya kay magapaw-apaw man gud na isang tubig. Magapaw-apaw ng tubig na kay na ang bagapag dagom. Ibubo na agabang tubig aristab. Kaya rang punuan ng mga sudlanan. So karing mga sud sa drum, mga karing itugmon, mo ray gipanod sa tab, karong hinlo ba. Mabaguhan og tubig. Ha? Aton dako nga kuan, itumon nga drum. May patungod kay mo may kusog-kusog. Mo lagi pud. Kadto ini tujuk-tujuk. Si Kuya Gael mo itig kuan hatod sa tubig. Kinkin mahugas sa kinkin. Mati ya. Puli-puli man Miss Kuya Gael.